O karon mga higala, niya nagkaroon ng laing sumpay ng sugilan nga sinuwato ko po sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Sorry, day atina, ha? Buang nga, usara ba yung kus, nag-agda nga. Di ko, nag-agda ti kang pakuyugon. At kuyugan na mo sa may diwa. Kaya nga kabalak ka ni Blacky eh. Taas nagpasensya na. Na, buang nga na-insulto ka na noon. Aw. Nagpaabot naman kung daan ato ni Blacky. Tungod kay nakita naman ako ang pagkatao ni Federico. Day, atina. Kana si Federico, na ang pagkahabugero, mata pobre, palahubog, sugarol, babaydor, ulabaw sa tanan, adik. Oh, day, atina. Usa siya kasagbot sa katilingban ni Blacky. Day, atina. Mo na akong tanaw sa pagkataoan ng Federico ni Blacky. Day, yan ang mga nang hinay-hinay lang yun, day. Pagkami mag-gido tayo kay... Tingali yung magkabati, ada ba? Tingali na madiskuido, taray. Ay, hadlok ni hadlok mo ka. Hadlok ka mamatay? O, taraloy, gumadlog ng mamatay. Balibaran akong kamatayo ni Blacky. Ha? Balibara ng kamatayon? Ah, mura ni kang ginhawa, Delpin. Balibara ng kamatayon. Noon sa man nadugay man. Dugay bitaw, magdugay bitaw. Gi-interview pa tingali si Maiji ni Don Federico Mayo. Mama. Ah, Kuan, kining, Yads. di ako, ang pagpaibaw ninyo, paabutan na mo, ha? Gi-interview pa ni Senyorito Federico kadto si Maiji. No? Okay? Mo din nadugay siya. Mao to, gi-interview pa kadtong inyong kuyog na si Maiji. Kining. Kining magagadto kanang sa to pagawasan nyo rito Federico, ha? Excuse me, una ninyo. Sige, salamat kayo, Yads. Okay. Pabuton ta lang. Gibiyaan niya si Maiji dito sa sud, uy. Kung mo itong biya siya, sila nalanduhan ni Nyorito Federico dito. Oo, wala sila lang yung duha. Hadlok ko na. Nabalaka ko. Nga naman. Tanaw na kong Federico. May pagkamanyakis na kwan. Ha? Pangangot, siya? Tingali ko sa iyang buhaton ka, Maiji. Day, atina. Senyorito, pwede na akong makagawas? Upag kumahuman. Luoy, marag pirmi man siya nagpangakot sa iyang ipon eh. Nagsikiklihok ang iyang apapangig. Maiji. Mangutan ako nimo. Ha? Unsa ka na, nyorito? May uyab ka na? Ha? Uy, wa pa nyorito, uy. Kung wa kay uyab, wa pa ka katilaw romansa. Uy, halo? Simba ko taon nyorito. Ano bang manimbak ko ka man nga natural man lang sa manag-uyab? Ha? Nga maghawak pag yun. Wa pa taon, senyorito, uy. Oh, sure ka nga wa kay uyab? Wa palagi nyorito. Kagwapa ni mo? Niya wa kay uyab? Anesta, wa gyud taon. Kung ba, kita na lang mag-uyab. Unsa? Swerte ka kayo kung ako'y imong mauyab. Ha? Uy, Chaman. Uyon ka ba nga kita'y mag-uyab? Miss Maiji? kuan. Kining.
Di ra ba gid ko gusto nga balibaran ko? Gikan karon. Uyab na ta. Hala, uy. Nagkasabot ka ba? Maiji? Uyab na ta. Ala, nyarito, uy. Oh. Nga nang magkauyab man ta nga. Wa man ka manguyab na ako. Mistil pa ba din, ha? Ha? Mistil pa ba nga manguyab ko nimo? Hala, uy. Ayaw na taon nyarito, uy. Oo. Oo? O sabay ayaw. Kung magkauyab ta, bulahan ka, swerte ka. Abi mo, daghang babae ang nangandoy na ako. Tinuod na, daghang babae ang gustong mauyab na ko. Kay, di man po di kalimod, bisag unsaon og tan-aw sa samin. Gwapo gid kay ko. Ha? Uy. Yes, Miss Maiche. Daghan yung nagsulti na ko nga gwapo gid ko. Daghan man gani ang nagingon nga ngano kuno nga wa ko magartista. Unya. Unsa may tubag nimo? Balibad ko. Di ko gusto magartista. Kay di ko gusto na bang ma-overuse. Di ko gusto ma-overuse. O ma-display pag-ayaw ang ako ang kaambungan. O na, hilasan ko. Mao ba? Mao na nga swerte kayo. Nga akong gi-offeran nga uyab na ta. So, from now on, uyab na kita. Ay, hindi lang tingali ko nyo rito. Unsa? Hindi lang ko. Balibaran ko nimo? Sorry nyo rito ha, pero di pa kumusuda ng uyab-uyab. Miss Maiji. Treinta minutos naman siya nga tuwa sa sud ni Blackie. Bitaw na! Labing siguro, ang imong nanay Matilde, wala ni bati na sa tugtubang kabalaga. Ay, pasagdi lang to siya ni Blackie, eh. Wala, ako na sa basulon ini ninyaw Matilde yan eh. Tabangi lang kung pasabot ni Blackie. Basta ha? Basta kay di gyud ato biyaas may G. Kay tingali kung si may tabo. Sugod ra bagkubang akong dughan ni Blackie da. Ha? Nga naman, o sa may gibati mo. Kalma lang sa ta. Paabuton ta lang gyud may G. Okay, day atina. Ikaw, mao'y magbot. Ikaw ang akong boss ngayon. Tagalog ba si Blackie, kuya Awa na? Amo na kong abilidad day atina. Mabisag asa ka, makasulti taog bisang unsang pinulungan. Aron dili tama ilaron. Anong nadugay mas may G, eh? Unsa pa mailagay pa nagsultihan kung interview lang? Unsa mas ang klasihas interview? Bitaw na. Naninot kasakyanan nga ni Abot ni Blackie, oh. Natun. Sinaw marag tipalo. Wala. Ang nigawas, bangason. O niya, nagsanglasis. Si Don Tiburcio. Oto, Uda. May kay niabot na siya. Aron, mugawa na sad si... mugawas na si Senior Rito Federico. Blackie, ikaw ka na? Oh, Don Tiburcio. Kuyog na ko si Inday Atina. Athena. Nice meeting you. Salamat, Don Tiburcio. Okay. Arito sa may refreshment parlor.
Kanang nyor, dire lang mi. Akong ipaabot ang akong kauban to sa sud. Ganiha raman to dito, gigasulti niya si Nyorito Federico. Mao ba? Nga sa ato pa, nagpaabot mo. Don Tiburcio. Mayo ka balaka. Pagawason ako ang inyong kauban. Di ko magdagag-explicar kung saman. Sugton ko nimo o dili. Pagklaro. Sorry, Inyorito, pero dili pagit ko musud ang gugma-gugma. O kung ingnon ko ikaw, nga di ko makontento, kung di ko nimo sugton karon, Ayaw lang taon pamugo, Senyorito, uy. mamugos ko. Ibog ko nimo. Busa, musugot jud ka nako. Laino, suluha lang na, Inyorito. Usa? Ayaw kong sultihig sama, ana, ha? Oh, si Daddy. Kasambok pa din niya. Hello, Daddy. Pagawasa ka na si Maiji. Oh, Daddy. Pagawasa! Kung dili ka gustong masuko ko nimo. Pagawasa, Federico, karon dayon. Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayad, audio editor Chiefrey Cabonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.